apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas na tingir siyo, Lolo. Nagalas akitaan. Ay, nawaw. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Ay, nawaw. Ay na. Dahil nga kinadakkel na ti pagngir-ngir siya niyo, Lolo. Ay, sana parikot ti kinadakkel na. Di sakit na ti makagabo. Ala, apay nga minasana ni Lola ti nagsikog ngay. Da kayo matin, Lolo. Ay, sasawam. Sikog aya. San mate? Ni Manang Marta karo, bakit dakkel ti tiyan na? Masikog ka, no? Ti masikog. Ubing ti karga ti tiyan na, apok. Anya ngay mat ti karga ti tiyan niyo, Lolo. Tanagdakkel mat. Makitam ka di dayta naka-plastic di tapaladpad. Apay daytoy naka-plastic, Lolo. Ay, isuman ti padasa ka pang sapsapaw, barang makaginawa ka pa. Nan, yawa mau. Pakipurwa maun. Sige, Lolo. Barsak ko di tayan niyo. Daytan. Anay ko. Apay nga barsa mo ngay. Natamaan la ka nga ron tagsakasakit at siyang ko. Anay. Kunayo mat ngamin ngay purwak ko, Lolo. Si pawag ko magam imbarsak mo mutin na dagaws. Sabi pinigsaam. Di yung mat Ay, nga na. nilimbaga nga inayadak. Mikalay jayain. Ay, saan ka mo lang ron na makatulong. Ay, salbag. Oh, apay nakaida ka dita nagadu at trabaho ay nawaw. Sumang da tao ang naglaban, nakailad ka mo ditan. Nasakit nga ron ti tiyang ko. Manan, pasaray laki kun agsakit na tiyan mo. Kang kantumat akaan. Kita man ta itsuram. Dandani di mo maitaray ta tiyan mo, iti kinadakil na. Apay aya pagparparikutam ti kinadakkel ti tiyang ko. Jak to pay agparikaw. Ay, nawaw. Apay ako na masaan kang agparikaut, kaimbagam tupay ang nasakit. Saan ka di aparikot day ta pa nagsakit na? Ay nawaw! Saan ka di pa yan naikatay sakit na tiyan niyo, Lolo? Kas laki maro, hindi nakitak ni Lulam. Sumanaw nga men. Apay, kaputa nagsaw ni Lola, kumaron ti sakit na. Kahit apay nga raw nakasta, irupam, Kuna nga min itay ni Lola, akimaro ka no ti sakit yo asad sa dutis, Lolo. Anya manin asad sa dutes? Da kayo nga rod, Lolo, sad sa dutis kayo kano. Imbis a Mr. Sam, saan mat a Mr. Sad sa dutis? Kumaro ti sakit ti tiyan kao. Anay. Anya, nakadipayaban ka ni Nene dya mangilot? Salbag! Apay kumamangilot. Apay aganak. Barang no mailot na makaginawa ka. Ay, mayat nga tatiilot aya. Ay, padasam laang Amom ngay no matumpungan na mayat. Ay, inka mga rod paayabaan. Paayabam iti apo ko ta. Ay na nagpalwang man sa mamudyang ubingay. Lolo, apay ako na ni Lola nga inakano ayaban ti mangilot. Aganak kayo ka din? Aganak mo asasawam. Nakita nga mi na naggapo ti mangilot, iti balay ti masikog, tanaganak kano. Napan na kano inilot, iso anaganakan, Lolo. Ay agure ka man. Kasuno ko maamangilot ti masapol ko kit sa anak mo amasikog. Ay, amokon, Lolo. Iji ospital langan ti papanam. At the nurse iji na pipintas. Ha?
nurse ko nam. Wan, lolo. Napipintas ti makitkitak anakabado iti puraw a nurse. Saan ka dia dagi jay ti mangilot iti tiyanyo? Mayat sa akin ngagpaiso timbag ato'y apukaw. Ay, mapadasang mo lang ti mailaw. Ket nurse pa'y ti mangilaw. Ikay baga ka ni Lula, mamapan kami di ospital, ta nasakit una yung ti Tiyangkaw, apawakan. Ay! Napalit na ka di, lolo? Diyak amaw, mga nunapan ka nagiti karoba. Nagadumat ti kakadwa na, lolo. Asino ngay kadakwada ti una apagdamagan? Kumpormin, ano sino ti kaya mo pagdamagan? Anayan, ay, ang damag kamatay no nakita na ni Lula. Darasam, anayan, Sige nga, Rod, lolo. Kuna nga min ni Lola, asan kayo kano akaan, tapno saan nga agsakit ti tiyan nyo? Ibagak ana sakit laon ay ti Tiyangkaw. Tapno si kasunak man tinapintas anas. Mapadasa kung ti ilot ti nurse. Naimbag ta nasabat kayo dito'y dalan, Lola. Ing kayo kano iti ospital kuna ni Lolo. Yapay ka numanan. Simbigay ka di manan, ti sakit ti tiyan na ay nawaw. Isumati ko na, Lola. Ipan mo kano iti ospital, Lola. Ay, yapay kay no di kasta. Ay, sagkay bagak namin sana paglalaukan ti kang kanan na. Ay, mangmangan ngamin itay, Lola. Anya ka di manan ti kang kanan na. Nakitak mat nga da abokado. Sabakan kamote ijalamisan, Lola. Amo ano kinan namin dagi jay? Ay, nadagop ngamin ti kinarawan ni Lolo. Ay, kasanaon. Mapanta ka din sa ospital. Ay, nawaw. Anay, nagsakit. Agrubot ka nga rudan ta mapantan. Nakbit ang rigos. Ay, pangagdigos ka. Kahit saan mo't asikat ang pa-doktor. Ay, sakmat. Apay. Tila, agpakita iti doktor ti agdigos. Apay, kaslakan ka, saan ngagdigdigaos ay nawaw. Darasam nga raw. Anay, nagpayag kan tumanin ngagdigaos. Do di ka makauray, di umunakan. Anya? Ay, nawaw. Umuna ti pasyente. Maudi ti para bantay. Ay, nawaw. Apay nga wanda tatang kananang, napananda? Impanda ni Lolo iti ospital, ta nasakit ka no ti tiyan ni Lolo, tatang. Napanda ka din? Wan tatang. Awan da mga rudin di napandan. Apay, nabayagan napandan? Wan tatang. Sumurot kayo ka, Dijay? Apay, imbagada asumuro ta, kanakaw? Saan mo, tatang? Ibaga ka na sakit laon iti Tiyangkaw. Tapno siya mo na nga si kaswanda. Mala. Ang tugaw ka pa'y dita kinay, ano nakapila. Anay, tulungan dakta na sakit laon na yan. Anay. Apay ka di, tata? Ano tinasakit ka da kayo? Nurse, iti Tiyangkaw. Anay, nagsakit. Anay. Aguray lang, tata. Ay, nakmangala iti wheelchair. Taipan kayo iti emergency room. One nurse. Nagpintas kat anas day jayan. Oh. Apay, sa balik irugit mo ang nakakita iti nurse. Apay, sa bali ako ng bait ay nawaw. Day, aday tanti nurse ang mangidurduron iti wheelchair. Oh, dito'y kayo nagtugaw, tata. Taipan kayo iti doktor. Ay, agyaman nak, nurse. Ay, nurse. Apay, kasto na ito asilid. Nagilait ka na wantawan na. Anya ka diti aramidin ta dito'y silid aday itaw, nurse. Saan asilid da ito'y tata? Ha? Elevator. Nangato nga minti pangipanaktada kayo. Elevator? Ay, just kay. Elevator gayam. Ay, nagpintas ka dito, nurse. Ay, nawaw. Ha?
naglukat mo tintirwangan. Sige, idoron ko man ang ti wheelchair yo, taipan kayo iti kama yo, tata. Kasta yan, nurse. Bantayan na ka di dyan, nurse. Ti bantay yo, ati mang bantay kada kayo. No adda masapul yo, umayak to, tata. O sige, panawan kayo pa, dapay pasyente apapanak. Ay, dito'y gayam tinangipanandakin ka. Himbag na sa pulak mo lang. Ay, naglugan ka kadimot iti elevator ang nagpangataw. Ay, para pasyente lang ti elevator. Nagnak, ini agdan di mayak dito. Na, imbag man ta nasurutam tinagnaam ay nawaw. No, saan nga mau? Di agdamag. Aguray ka man. Kung naman nasakit ti tiyan mau, apay nga rin nakaslalimpiw ka matita. Ha? Ay, kwa madamdama ka. Kwa, sumigi man ang tisakit na. Kumaro ka, no maminsan. Ay, di mo gamin maliklingan ta ugali mapaglalaw kam ti kanam. No saan pa'y anasakit ti tiyan mau, agawid akpay nga raw. Agsubliak man ninton makaludo ak. Ay, uwan, si Kalata. Pimanawan ni Maria. Agsublinto ka naw. Umay kumaginas di tawi ay nawaw. Oh, kumusta kayong tata? Nasakit ka di pa iti tiyan yo? Ay, uwanes. Ay, mabalin ka di nga ilutin niya. Barang may kati sakit na. O sige, Ah, imbaga nga min ti doktor nga obserbaran tayo pa'y. ay. No apay nagsaksakit ti tiyan yo. Ay. Anya kami ti kinkinan yo, sakpay ang nagsakit tata. Kwa, naluom a papaya. Idikwan abukado. Idikwan saba. Idikwan ke manay. Isumat lagayam nga agsakit ti tiyan yo, tapaglalaw kan yo ti kanan yo. Kwa, saggabasilang manas. Saan ka di anasaya at kano iti salon at dagi makan? Tagduduma ba't a prutas? Nasaya at nulakit di ta surutan ti husto a panangan tata. Sana pagigiddanan. Diyak magpinagigidan, nurse. Pinagsasarunok. Ay nawaw. Mabalin asan yo pinaggigiddan ang inalngal. Ngam insarunuyo matadagos. Iso a naglalaokdan iti unag ti tiyan yo. Kasanaw, imay ka din si Doktor Mau. Saan pa'y? Adain sang mo amakan. Makan manan. Agsaksakit lang aro din ti tiyan mo. Makan manan ti sapulam. Magando kumaro nga, awang karga na. Ay, nakaginawa aksi ka. Hindi inaprosan tiners ti tiyang kao. Agsakit ka diya talaga. Uno pambaritis mo lang. Sasawa mo pambaritis. Agawid ka man lang ay. Tapno umay dyan nurse ka ilutan naman ay. Ay dawaw. Salbag ka. Itong kung tinambur ko lang aro ta tiyan mo. Ay dawaw. Agawid ka din. Imbag pa'y dyan nurse ta si kaswundak. Ay, ba man ka dyan, nurse? Anay, agsakit man na yun, anay. Ito nagsublay. Na nakita ka na pa niya sa bali ang silid. Anay, agsikal matityan ko agpaison, anay. Saan ka nga tiritin ata mga nukumaro lakad ka raw? Agsikal na talagang tulungan. Uray ilutum lang. Ano saan? Yung kaya ba dyan, nurse? Ay, adan sa mga rumor ngangin. Ay, parang makaginawa man. Ay, una yan. Pir nagbagsit. Ay, umayan din eh. Sus. Oh, apa yan? Ay, ano dyan na bang city sila diyo po? Nagkaro. Ay, pasensya na eh. Hindi nagsikal ti ka na. Damarimor nga agin. Sapay pasuro na. Ay, nawaw. Ay, apang ipagamay. Kapabain. Muray saan ko nga iba ka naangot nan. Saan yung kadiya kabailan ti mapan iti CR, tata? Ipaalayo ko mati arinola. Tapno saan anabasa ti ap-apyo. Kunak ngamin no angin lang. Adamo basit kakuyog nan. Kabailan yun sama ti mapan iti banyo, tata. Kayo agdigos ka nagsukat kayo. Iso nga agsakit ka nagkontra ti tiyan yo ta aglalaok ti kinan yo. Ha?
Wala, into na minsan saan yun napaglalao kan tika ninyo, tata. O, kasalon tata. Bayat ka din, di marikrik na yo. Nakaginawa akmat iti interview nga agas, Nars. Medyo kimap sutak. No nakaginawa kayo, na. Mabalin yung ti agawid. Taidya balay yung ay tuloy yung ti agagas. Kasta aya. Sabay kayat ko akaduan da ito, Anas. Nga magawid at magkanon. O sige tata, mapanak pa iti sa bali a pasyente. Ay, natinag! Anya tinatinag ako, Nam. Tapidutak, Nars. Ay, saan ko ako tinatinag, tata? Muman ni Nana Maria tinatinag. Iso ti pinutan niyo. O sige, tata, mapanakon. Ha? Hinalbag kalaklakayan. Kasla agkakapsot ka, hindi baga tiners nga gawid kan. Hindi baga na nga danatinag. Si Marta ka dagaws. Pinutim nga rin mo sa gawid tan. Ay, nawaw! Day takot nga min, Tata Pedro. Pambaritis ka. Nabuking ka lang nga rod, gapu iti day tanga mo ma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.